dugay pa mo ang number sa horror. Sir, hantay ka lang. Uy! Lawat lang ito. Wala ay nag-asi sa wala. One eternity later. Hi guys, nami karon sa park, Mental Park. Kauban ako si Ate Jonah o si Ate Juby. Ate Jonah. Lawas tagway. Ate Juby. Nami diri nagulat sa ilang mga anak. Kay nagdula sila diri. Mas nindot na yun, ani, kay iwas gadget ang mga bata. Di ba, Ate Job? Iwas gadget ang mga bata yun, ani. Yes. Ingunay ni mi diri. Ingunay niya mo ang mayor. Na mo ang mayor diri. Mo na mga Duterte diri. Anak to. Ate Job, eh. Ay, mo ni among balay. Mo ni among card diri. Ingani si Mayor Sara Duterte. Wala na mo ni gipangayo sa ano, sa mga tao. Gibutan ni Sara para sa mga bata. Lingaw kayo, iwas gadget. Oo, tama. Walay gadget. Tagbo ang inanog kulat. Sige, saan ka ngayon? Park. Park? Lingaw ka, Mat? Wala. Yan. Yo ka. Wala